Tungod sa nasinating krisis karon nga resulta sa pagtaas sa presyo sa petrolyo, nangandam na ang Davao City Police Office sa posibilidad nga musaka ang kaso sa kawat sa syudad. Busa gimando ni Police Colonel Peter Madria, bagong direktor sa DCPO, nga lig-unon ang police visibility ug intel-driven operations sa pagigalayon sa mga barangay officials aron malikayan ang mga krimen sama sa pagpangawat. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero, domino effect sa tanan ang pagtaas sa presyo sa gasolina ug krudo ug survival instinct sa tawo ang magpatigbabaw. Hindi rason ang kalisod, sir, no? Nga maghimo ta og sa illegal. So ato na nang ginalantaw sa nga possible nga mahitabo na mo nang ato ang mga station commanders, especially na atay mga roles nga ni sir, no, sa mga tao nga involved sa robbery, theft, sa and snatching. Gimanduan na sab ni Madria ang tanang station commander sa Davao City nga mas pakusgan ang ilang monitoring ug koordinasyon sa komunidad aron mapakgang ang illegal nga mga aktibidad. Kung kinsa tay mga involved ang ato monitoring sir is anaa, and ang ato ang mga station commanders is nag-coordinate sa ato ang mga barangay officials. Kasi sila po mismo, sir, no, nakabalo kung sa mga constituents nila na involved sa illegal activities. So, para just in case nga na ay mahitabo sila ang area of responsibility sa barangay, dili lang sa ilang level, sir, no, dapat maabot sa ato ang station commander sa ato ang police station para ma-update sa ato ang record and makakuha po sa photos to those individuals nga involved sa robbery and theft. Sa instruction ni Madria sa kapulisan, kinahanglan nga 90% sa mga personahe ana sa gawas ug 10% lang dapat ang naasulod sa istasyon aron makita sa katawhan ang presensya sa mga pulis. Sumala sa DCPO, prioridad nila ang mga lugar nga dunay na-report nga mga insidente, hilabi na sa pagpangawat. Base sa monitoring sa Davao City Police, sa 8 focus crime, wala hinuon misaka ang kaso sa theft o robbery sa ilang area of responsibility. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.